Kay daghang salamat sa Brad Edgar. Selbit naman silbit. Daghang salamat Brad Edgar sa imong Naabot siya mga argumento po nga atong tagaan po siya higayon kay nindot man ni aning magdialog, di ba? yes. Okay, daghang salamat sa pagpataligon. Daghang salamat Brad Edgar sa imong ipaambit nimo nga mga tarungan pod. Atong ihari ato na pong ihatag diri ni Brad Silbert Dondoyano sa iya pong mga pagtubag o mga dugang pagpasabot may tungod ng ang bautismo. Okay, daghang salamat Brad June. Okay, daghang salamat sa atong technician ron sa RPNDX KD nga ilag yung gitagaag luna ning programa no, dialogue sa pagtuo. Nahinumdum lagi ko sa atong obispo nga katong nananghid ko niya, doon ako gipananghid. Ayon siyang gibilin yun niya nga mensahe, dialogue yun. Pero dialogue nga kanang with respect, with love, no? Dili lang kanang buratag mag-away. Wa man siguro dialogue nga mag-away. Na. Ba? Basta mag-initay na ba? Oo. Debate maupod na debate nga nindot kay tanawon kay naagyoy pagrespeto naapoy init kayo. Depende gyud sa demeanor no sa mga debatista. O muna akong gipanang kamutan nga makat-on ko ana. Dialogue lang niya to ha. Dayon dito ta sa tema no. Tema. May tungod sa bautismo. Okay. Actually no kung atong gamiton yun kanang gitawag og objective analysis kining mahitungod sa bautismo. Both sides puros man ga speculate. Yes. Puros unsa na bana lang ba? Both sides. Pananglitan kanang bautismo ni Jesus Christ no kanang yung bunyag. Na siya dito na tubig daghan. Yes. Dayon mabasa po tong gikutlo ni Brad Sumilay nga hinghaw sa tubig. Pero ang sequence sa mga pulong gigamit human mabautismo si Jesus mihaw siya sa tubig. Yeah. Kanang sequence ba sa pulong? Kung atong analyson ug mayong kag objectively makaingon ka nga gitusmaw gid sa pagbunyag. Ang pulong gud gigamit pag humana siya bunyagi o mabautismo mihawas. Sa ito pagkatong hawas, wa ni labot bunyag. Wala labot. Human naman bautismo ay siya mihawas. Yes. So posible katong nakita nako sa picture no nga gihulagway ang pagbautismo ni Jesus di no speculation ra gihapon kay picture ra go no may kinsa tong tao nakakita ato mo o kinsa nakakita ato mo yung maka-objectively say good kung kinsa nakakita pero na libro man to bro nga si Kristo gibautismuhan gibubuan ra gyud dayon paghuman how are sa tubig kay tagaan man ang tubig so mahimo diay nga mo gamit og pulong hawas nga gibubuan ka. Yes. Kay katong hawas wa ra mo tilabot sa bunyag. Basta kay naay tubig pagbunyag. So mao na dayon puro speculation na to no? Kay basin pud gitusmaw gyud. Then ni hawas na yon. Yes. Pero og gamitong argumento nga apil sa bautismo tong paghawas niya, wala na kay human na gud bautismo aya mi hawas. So pangutana giunsa man siya pagbautismo? Makita ba gud? May na i-video ang Biblia. Di ba? So both can speculate sa paagi nga siguro basig gibubuan na to. Or gitusmaw ba? Speculation puros. So ang pangutana kinsa may maka-istoryaan na nga mo target yun? Sa gihapon katong akong argumento sa pikas istasyon tradisyon. Katoliko man goy nakakitaan ang tradisyon nga wa na masulat. Kaya siya man ang tinuhuan nga masumpay gyud maganig gyud pagbalik sa panahon sa mga apostol. Katong kang case ni Saulo nga nahimong San Pablo, sulod sa balay. Gatindog pa gyud. Walay laing mga words gigamit ato.
Gatindog sa gibautismohan ni Ananias ba to, bro, no? Ananias, no? No. Gatindog siya, sulod sa balay gibautismohan. Katong case nga gihatag ni Brad Sumilay, lahi po tong case nga murag makaingon gyud nga ni saka mas balay. Dayon ang speculation ni Brad Sumilay nga basig tuwas tuba to or naay dag tubig dito. O speculation gihapon. Kay posible man nga dito sa duol sa balay na ay bakay baril dito or kanang sunag tubig then gibubuan na po siya pagbuog niya. Di paghumandi ni saka siya sa balay. So pwede gihapon ang speculation. Di ba? Dayon maghisgot atong mahitungod sa di lagi ng dako na bunyagan kay bata ra gyud. Bata. Buhat 2:38-39 ang saad kuno sa bautismo alang kanila og sa ilang mga anak. Mga anak, correct. Oh, so wala giingon diha way labot ang mga anak niya. Kining mga anak duha ra man na either infant or nang dako-dako na. Para basta bata. Oh. Wala gyud statement nga mabasa sa Biblia nga kanang kung ato bang i-connect sa interpretation sa mga dili katoliko nga supak anang bunyag sa bata. Wa gyud bisag usa na lang ka bersikulo nga moingon nga way labot ang bata sa bautismo. Pero po na impierno ang tao bata, ang bata nga imunyagan, wala man po. Adto ta sa pagtuo, no? Sa mga case nga example nga munang makaingon sila mga dagko na gyud kay kung tanaw na to ang Biblia bag-o pa ang simbahan nagtudlo og bautismo. Kasagaran kung magtapok ag mga dagko ra man pud. Dago, yes. Kaya mga bata di pa nakapaminaw nga maghinana. So syempre kinsa tong naminaw dito di maura po yung mga bautismoan. Pero si Lydia, O katong tibok panimalay o katong tibok tulo na ka case nga gibautismohan tibok panimalay. ang ina. Oh. Kung moingon po kag nay bata ato. Speculation po gihapon kaya umita kasigurog na may bata og moingon po wala speculation gihapon kaya magkakita wa may video laging Biblia. Pero lakip ang pamilya, di na mula. Mao lagi. Kung moingon sila nga wa gyud bata, speculation lagi kay way video ang Biblia. Yes. Og moingon po tag na speculation gihapon kay wa man lagi video. So kinsa may makakuha na nagnaabag yung gula. So tradition. Tradition, correct. Katong giingon ni Brad Sumilay kaganina nga ikaunom ko nung siglo din na tinuod. Wa lang ko kadalag referensya. Basin sunod Brad Sumilay kung makita na ko tong referensya. Dili kay sa ikaunom nga siglo. Mga early church fathers gyud nanulat. Mga gani bisag mga iglesia ni Kristo ilang accusation sa Katoliko. Moingon sila nga ikaduhang siglo naman na dili kay mo parihag kanang statement kay ang argumento sa iglesia ni Kristo manalo ang ilang reference gigamit mga duha ikatulong siglo man. Nga layo kayo no. Nga read akong pangitaon sa to. Nga niya nang ikaduha ikatulo nagbunyag yun og bata dili sa ikaunom lang. Gani sa Biblia implication lang. Then kanang mahitungod sa pagtuo nalimot ko sa bersikulo Brad John nga kanang magisgot kali tag pagtuo dunay kanang pagtuo nga acquired resulta sa wali. Napoy pagtuo nga kanang natural faith. Ano inundong ko ni Brad Sok Fernandez yan ang i-explain. Kanang gitawag inborn faith. Nato sa Mateo, Brad John, nalimot ka ito nga kanang mga batang masusukunong ginabansay na sa pagdaig sa Ginoo. Nalimot ko sa bersikulo na. Muna'y bersikulong nga gigamit nga kanang gitawag og natural faith. Inborn faith. Oh. So kana sa theological analysis ana tungod kay kanang bata gud na siya natural nga kadugtungan sa iyang creator. O na siya relasyon ba nga tungod kay naa siya kadugtungan sa iyang creator o ang tag-iya Dios. So na siya kanang inborn nga pagtuo. Dili na resulta sa wali kanang kinaiyanhon ba inborn. Pero lahi ng pagtuo nga resulta gyud sa wali kanang walihan nimo. Unya ang gihimo natong premise ana ang bautismo god mo man ay silbing fulfillment sa circumcision, no? Nasa Colosas 2:11 hangtod sa 12. Ingon si San Pablo nga ang circumcision of Christ kuno baptism. So atong kuhaan og premise na kung ang circumcision apil ang bata sa ato pa kung fulfillment ng baptism sa circumcision katumanan Brad John. Kung apil ang bata sa pagtuli, apil po ang bata sa bautismo. Oh.
Then nahinumduman ako mga theologian nga dialogue mahitungod ana kanang mahitungod sa pagtuo. Ay, at mo ato sa tas bikas lawak atong ipadayon pagkuha. Okay, atong oras alas 5 en punto sa kapunon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Dialogo sa kamaturan. Padayon ta sa atong atong gihisgutan diri Tiwason sa to na to, Brad Jun. Okay, so mao to. Padayon ta Brad. Kining mahitungod sa bata, siyempre og dako na Brad Jun, kinahanglan walihan yun. Yes. Nganong walihan kay ang bata god sa Catholic theology, makahimo na mag-actual sin. Oh, dako naman. Pero kung batang masuso, di pa kahimog actual sin. Pero nagyapoy sala ang bata, pero dili actual, dili gibuhat sa bata. Kanang gitawag og original sin. Original sin. Ano Correct. man nila Kanang original sin dili na gibuhat sa bata, mitapot na sa bata nga wa siya pahibaw, may katarungan nga kuhaon po na nga di siya pahibawon. pagkangan tao Di ba? may isipan. Kay ang original sin is matud pas Catechism sa Katoliko, absence of grace. Ang pagkawala na grasya. Grasya. Kanus amo na gasugod. Katong pagsala niya og iba, naluwatan nila ang sanctifying grace. Oo. Napanunod na mga sa Romans gani. Napanunod na sa mga tanang mga tao. Ang sala misulod tungod sa atong unang ginikanan. Yes. Mo nang May mabasa. mamatay ang tao kay sin is the transgression of the law. Oh, dayon mingod the Nikailap- wages of sin is death. Nikailap- Mo nang bitong mamatay ng bata Ni kailap ang kamatayon agi man sa because sala. nakapanunod og original sin. Yes. Dili na gibuhat sa bata. So kay dili man na gibuhat sa bata, nitapot na matud pa ni Saint Augustine nga wa siya pahibaw nitapot na may katarungan nga di pud siya pahibawon kung hao na. Pero kung dako na ibang kaso na. Dili man kay original sin ang naani mo kung wa pa ka bautismo Original sin o actual sin. Kanang actual sin kinahanglan man ka maginulsula na. So kinahanglan walihan gyud ka. Pero og bata nganong pahinulsulan man wa man na isala ang hinulsulan. Ang imo lang nga makuha iyang original sin through baptism. Umbito nang iingon da nga. So yun na ni. Kanang matud pa sa tradisyon nga akong hibawan sa ilang interpretation sa mga early fathers, mga katong mga tao gyud sa una, mga dirigid na istorya mga apostol. Ang pagtuos ginikanan igo na kuno para sa mga bata. Para sa nang tuli. Di ba? Dadon kasi mong ginikanan kay patuli ka di na may ingnon nga patuon ka hoy, tulion ka, di man ka makaingon dili ko nay. Pagtuo sa ginikanan igo na nga tulion imong bata dili ka dakpon sa gobyerno ana kung di mo sugot ang bata patuli. Oh, dili pisur ng ginikanan oy. Tradisyon mo Oo. na ato no. Kay gikinahanglan jud ang sacrament of baptism, Brad John. Oh. So ikaw ginikanan, Kristohano na ka. Nya kibalog kang kinahanglan ng bunyag. Nya paabton pa nimo madako imong bata. Nya mamatay. Madisgrasya. Mo biya na. So illogical, Brad John. Pero katulang. Pero lagi kong dako na wa man puy sa katolikong doktrina, Brad John, kung dako na di man ko kabunyagan diretso. Magkatikiumin pa mga tuluan ba ka mo under ko pag seminar. Seminar, Patuhuon gyud ka. Kay na naman kay actual sin nga kinahanglan hinulsulan nimo. Pero kanang bata o say hinulsulan na mo man sala nga kagalingon. Ang iya lang nga wala tong original sin. Pinagis bunyag. Kay kanang bunyag lagi o bautismo makapapas na sa tanang matang sa sala. Original o actual. So, kay naluwatan man niya din og ibag sanctifying grace, mo man gitawag original sin tapos sa bata. So, dapat ikaw kay balo ka ginikanan, imo gunang anak, mahigugma kasi mo na imo gunang anak, kinahanglan ibalik tong sanctifying grace through baptism. Mo na nga tog yung pabautismohan na tong bata para mabalik tong sanctifying grace. Yes. Mawala tong original sin. Para magdako siya nga naagi sanctifying grace. Then, tuduan na lang po na yun. Kaya di man na garantiya nga, badakog magamay ka nga, butan yung ka, Brad John, bautismohan. Diba? Kaya daghang na bautismo ang dagko nga, manghapon ayo. Mabata kag madako bautismohan, naagi na nimog si mong ginikanan, giunsa ka pagpadako. Diba? So, mao na, nga, ambot og sa ako pang hinumduman og napa ko nalimtan basta ingon na lang gyud nga
katong kang diyan kanang Saul nga nahimong Pablo, lig-o na kay itong ebidensya, bro John. Pero gani ako sa inabogado, dili pagali ko mo ingog objective, John. Tungod kay walay, wa mo ko'y video, God. Yun sa pagbautismo. Kung muingong ka nga, oy, wa ko'y swimming pool, wa po'y giingon dito nga na dakong baldi or tab nga dako para itusma. Wala gyud giingon dito, wa gyud giingon na gyud. Nagtindog siya nga gibautismohan ni Ananias. So, ang both sides mag-speculate na yon. O, speculation man na, dili man na objective. Subjective man na. So, mayroon ka, pwede magamuingon nga, siguro, nagid akong baldi dito. Then, gitusmaw siya. Di pa kasi yun. Sulod sa balay. Pero, speculation na lagi na. Kaya may video laging Biblia. Then, kita po moingon nga, siguro, basig na siguro, kabo ra ditong sulag tubig, then gibubuan. Speculation gihapon. So, both sides ga-speculate. Kinsa may musulubad, ana? Tradition. Dili importante. Dili importante. 2 Thessalonians 2:15. Ingon si Pablo. Dili importante o asa gikuha ang tubig. Basta naay tubig. Mo may 2 Thessalonians 2:15. Ingon si San Pablo. Barog kamo nga mga lig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinagigwali nga binaba o sulat. Saan na nimo? Importante man ang tradisyon, Brad Jun. yes, tradition. Kay na may bersikulo sa Biblia nga dili nimo ma-accurately pagsabot kung di ka kahibalo giunsa na pagsabot nila niadto. Tapos lagi ang Juan 20, 19:23. Nga naghatag og authority ang mga apostol sa ilang mga kinunan. Dayon si Kristo gaingon ngadto sa iyang unang mga pari o ministro nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Dayon sa sumpay niingon siyang bisan kinsang sala nga inyong gipasaylo kini. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. Yes. Kana nga authority actually gahom iya man na sa Dios kanang mo pasaylo og dili mo pasaylo. Kay nahinumdum ko sa interpretation sa born again ana nga naengkwentro nako ang but ko na pasabot ana kana ko nung magpinasaylo ay Brother John tagsa-tagsa nga nakasala kanako. Pasayloon kanako. Then og makasala po kanako pasayloon po ka John ana ba bali-bali ra. Pero kanang San Juan 20:19-23 bisan kinsang sala man yun. Bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, ginapasaylo kini. Ang dili ninyo pasaylo, dili usab pasayloon. Unya kita dyon, kung magpinsaylo ay ta, watay opsyon nga dili mo pasaylo. Kaya kinahanglan kita mo pasaylo sa sagusan na to. Pero kanang sa Juan 20:19-23, kanang authority sa mga ministro, naaman sila kanang opsyon nga, murag sa Diyos brad yun. Ang dili ninyo pasayloon, dili sa pasayloon. Dili kay Diba? murag sa Mao gyud sa Diyos yun. Nga iyang gidelegate og tao. Yes. Yeah. Di ba? Yes. Di sa ato pa ang tao nga makahibalo. Hala, ngilingiga din yung mga ministro sa Dios. Si Kristo. Di man di siya mo pasaylo na to, di ta mo duol ani kay. Trabaho mong gina ni Kristo. Nga naman, kay ang iglesia lawas man ni Kristo. Na, gwapo argumento. Sumaw na instrumento lang. Yes. Bari Sumaw na nga, hala, kuyawan ning bersikulo ha, mamasaylo ang Dios. Pinagi man ning baba ni kay ang dili nila pasayloon, di mo pasayloon sa Dios. Di mo sa may mong buhaton, di mo duol kanila, ngumpisal kanila. Yan mo, manin nakita sa tradisyon. Iso na to ng pulong man na Kristo. Mao na nga nagi sacrament of confession. Yes. Mao nga kanang giingon sa mga born again og mga dili katoliko nga maghiusa ra man sila atakis katoliko pero wa po sila gahiusa. Kana lang questionable naman ang espiritu nga naa nila. Kay kung sakto pa ng ilang interpretation, di mag-usap po sila. Yes. Kay tinuod man kang Espiritu Santo nga tudlo nila. Pero dapat nga wa sila maghiusa. Agoy, diskumpiyado ko ng espiritu habra yun. Mao na nga kanang giingon das Biblia nga imong isugid ang sala sa Dios. Usar na ka bersikulo. Ayaw hunong diha. Tanawa ang tibuok Bible. Ang buot ipasabot ana sakto na nga isugid nimo sa Dios nya kay na may bersikulo nga kung dili mo pasaylo iyang ministro di man pud siyang pasaylo. Sa to pa kumplituhon nimo na tibuok nimo sabot. Sa ato pa day kana dayng musugid ka sa Dios, madto ka siyang ministro. Yes. Na para makumplito nimo sumada di kay pag-ingon nga kung isugid imong sala sa Dios nya
I-delete nimo tong bersikulo nga giingon nga nagpasabot nga iagi nimo ministro. Di na imperfect imong interpretation, incomplete interpretation, may insi. Di ba? Lang nga. Nagoy ang inyong gipasaylo. Inyong Oh. ha? Then lastly Brad John kay naapa si kuan ay taas man po no, pero sige lang ako nang tapuson kay na si Brad Douglas kini lang. Balik ko na ko to akong first argument ko ganina sa dito sa Picasta sa istasyon. Mingon ko. Kinsa may mo exegesis aning Biblia. Authority gihapon na, di na magsilbi. Bisan sa atong gobyerno, you need authority to proclaim. Sa kaso, mingon ka, abogado, korte. Niya kung mapildi ka ng korteha o lower court, kung diskumpiyado ka, o pwede pa sa higher court. Regional ba? O ahay taasan na, regional court or kanang basta lower court. Ang katapusan, kung diskumpiyado pa juga ng mga, kuan ana, Supreme Court, pero pag abot ni mo Supreme Court, nawa na gyud ka, di na gyud, final na gyud ng Supreme Court. Sa Biblia, gapasabot pug na ay Supreme Court, Brad John. Ang Supreme Court, mga apostoles. Pero uyon si Brad Sumilay, ana. Okay, naago nila ang authority. Oh. Pero ang pungutan na, kinsay successor silang authority. Na karon ang mga dili katoliko, lahi man nila Brad John. Dili man apostolic succession. Basa ra mag-Biblia. Oh. Then pag humagbasa og unsa interpretation wa na. Oh, mana tukod ay grupo. Oh, basta mulahi na wala sa existing group ang ilang interpretation sa to pa magsukod sila gila. Bible lang. Oh, mo na ilang ambot og mo na. Basta kay kung tan-aw nimo sa Biblia giunsa paghatag og authority sa mga apostol, laying of hands yun na kanang gitawag holy ordination. Sa to pa sumpay gana Brad John. Kinsay makakonect na niya ang authority. Oh. Then hinumdum ko sa argument sa Iglesia ni Cristo Brad John nga pagpangutana sa debatistang katoliko ba nga kisa may bautismo ni Felix Manalo. Yun sa to pagtubag si Jose Bibar ba to? Itong ilang debater yung siya nga. Adi na kinahanglan ordinahan pandungan si Felix Manalo kay siya may gasugod. Siya may nagsugod. Alang-alang kisa may mana niya. Di argue tong si FD Brad John. Invalid na kay bulutaw di ay nga naputol di ang iglesia. Wadi ka padayon. Lucas 1:33 ang gingharian ni Kristo way katapusan. Sa to pa pagsugod ato magpadayon gito Brad John. Yes. So kay magpadayon sa to pa dili mabugto ng paghatag og authority through apostolic succession kana bang holy ordination. So dili maputol ng pagpandong-pandong sa kamot Brad John. Ako mag-auban kanyo hangtod. Oh. Hangtod ko na. Victorious na sa Mateo City ba na Brad John 24:25 nga ang iglesia kuno o balay nga itukod ibabaw sa batulig-on. Di ba? So bisag unsaon kuno kanang mga katalagman di gyud maguba Brad John kay natukod ibabaw sa bato. Unyang iglesia natukod mo po ibabaw sa bato. Yes. So unsa may mga pagsulay? Mo nang mga pangatake sa bang reliyon, mga pagsulay, mga sala sa mga pari, mga obispo. Mo man mga evil forces Brad John nga muguba sa simbahan. Pero nganong wa man siya maguba kay gituman ni Kristo ang yang saad nga mag-uban sa kanunay niining simbahan. Yes. So kanang kay magpadayon man sa to pa kanang holy ordination magpadayon. Ang makakunik ana maoy mo exegesis sa Biblia kay naman yang authority. Di ba unsa may simbolo sa authority? Brad John, Yahweh. Kay naa sa Hebrehanon sa karaan nagsulti ang Dios pinagi sa mga propeta. Pero sa kaulahi ang mga adlaw kung last days samot pasabot sa Christianity Brad John, nagsulti ang Dios pinagi siyang bugtong anak nga si Jesus Christ. Mo nang maminaw ta magkristyano kita. Unya giunsa man pagpanudlo ni Jesus, giunsa man niya pagpadagan sa gingharian, nagtukod sa simbahan o iglesia. Gahatag siya authority. Dayon bisag naa pagali sa Brad John, gitudluan pagali niya mga tao nga mo dili mo bypass Brad John og authority nga tawhanon. Ingon siya nga og naihusay diha, mang dili gali maminaw ana kuno sa kuan Brad John, dili maminaw sa iglesia, taugon og kanang kubrador sa buhis. Tuto pa makasasala kay katong kubrador sa buhis nila sa una, kuan mo kasasala man. Sa to pa, si Kristo unang nagtudlo og magisterium Brad John. Ano man? Kay kinahanglan man ka mo repair, mo sangguni aning yang mga apostol. Sa iyang simbahan. Yes. Kung di ka maminaw siyang simbahan, isipon man ka makasasala. Di ba Brad John?
So, kay na may authority ang mga apostol, unya na may sa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakanti, doon na may pupuli. So, mao history yun gihapon na, bro Jun. Di yun magsilbig, din mo na i-connect sa history nga. Kasagaran ron, may nanaramang yun nga. Basag Biblia, then unsay na sabtan, pagtanaw sa mga grupo, wala man sa mga grupo ron akong interpretation. Naman gilahi. So, mo nang magka-create kag imong grupo. Mo na gihimo ni Kibuloy, ni Peter Tanchi sa CCF. Pagkadaghan man na dyan, si Ellen White, sa panang mga grupo haron. Oh, mga nindot na ba kayo mamulong? O bitang nakadaghang nakakonverter? Di ba? Oh. So, ugbot na hunaon, kay ang authority naaman sa Roman Catholic Church because of apostolic succession, Brajon, dapat yun unta ang abuloy, katoliko yun may magdawat. Kay kung ang imong abuloy, dito ni mong ihatag sa walay authority, sama ra nimong gikawatan ang simbahang katoliko indirectly og abuloy. Di ka mahadlo ka na nagdawat kag abuloy nga wala kay authority to receive. Roma 10:15 unsa nimo pagwali, pagmensahe kung wa ka gisugo, authority man na John. Yes. Oh. So kung simbahang katoliko ang gisugo through apostolic succession, ang simbahang katoliko may magdawat og abuloy. So karon kung magtukbog ka grupo din magdawat kag abuloy di kawatan nimong katoliko indirectly wa ka kahibalo. Kawatan og tulisan eh. So Oh. Pero hinuon sa moral philosophy, moral analysis, kung honest mistake ka, dili ka guilty. Honest mistake. Wa ka kahibalo ba tungod lang kay ang imong interpretation simang ba. Wa ka kahibalo kay abi nimo gisakto ka. Oh. Pero kung kahibalo ka nga dili ka ang yan magdawat og abuloy, nya nagdawat yuga. Diyos ka man ba guilty na kaana. pero sa pagkakaroon wa naman siguro ni matawag tag innocent sa iyang kuan, iyang O sa imo na bro, pero sa ako di ko kaingon na bro John kay sa nagtuog jud ko ako mga igagaw sa bukid, mga saksi niyo ba, mga butan man bro John. Nya alang-alang mayong kag maimpirno na sila. Di mo ko nato mabasi. Walang gyud na sila kahibalo. Wala na to may bawo sa batasan ng mga mga butan. Oo. Pero kung nakadungog sila niya nagpada dili-dili. Akong example bro John, inani man gud bro John, ngano man lagi spool alima nakahibalo siya sa munang ni balin siya. Oo, bali siya. So nagtuo ko nga maura po na nila kay wa man sila kahibalo mo nang gapadayon sila na. Sampol ana, tagaan ka na kong example sa Biblia gyud. Si Saulo ngan himong Pablo. Sa dihang wa pa siya kahibalo nga ang Dios wala na day sa Judaism kay nanas Christianity. Ginipinsahan niya tong Judaism, giatake gilutos niya ang Christianity, di ba? Kaya man siya kahibalo. Pero sa dihang nakahibalo na siya nga ang pag-uban sa Dios nanas Christianity, na-convert siya bra John. Muna example ako sa honest mistake nga katong paglutos ni Saulo sa iglesia, kaya man siya kahibalo. Motoy, honest mistake. Pero sa diyang nakahibalo na siya, na-convert siya, depender na po siya sa Christianity. So mo na, plus na po nila ni Douglas, Sumilay, o karon sa akong tanaw, mga butan man akong judgment nila, honest mistake lang yun, kay para nila, sakto man sila. Pero, we have the right to say nga, matag mo ingon ang inyo insakto, amo po insakto. Pero dialogue lang sige, dialogue kay siguro mutuo po ako ang kamatuoran victorious gyud. Natay bersikulo ana Daniel 2:44 sample lang ni premise. Nga ang paghari sa Dios victorious kay maut-ut gunyatan ng gingharian sa kalibutan, mubarog mo gyud ang kamatuoran. Kana nakita na gano'n na hinahinay sa Katoliko mo dyan. Kaya ang ubang mga grupo makita nimo dili ingon pag-unsa no. Wa may laing grupo nga klaro kaayong victorious. Kini mang Roman Catholic Church bro John, di ba? Na diha gihulagway ng gingharian ni Kristo sa San Marcos 4 nga gamay kuno sa pagsugod. Mo nang giingnan sa Lucas 12:32 ayog hadlok gamayng panon sa pagsugod. Pero dugay naman to, mahimo mo kanong labing dako. Yan natuman man na sa Iglesia Katolika bro John. Dili Katoliko, unsa may lain nga grupo nga naka-connect sa makonek nato sa kon. Wa man siguro. Diyon. Karon bro John, nagkadaghang namalik sa Katoliko. Kadaghang mga pastor na, di ba? Kabalo man sila na. Yes. Sa Amerika, samot. Ako, sige man yung monitor, nagkadaghan yun bro John. Unya, na imong gawas, pero naman po yung mamalik. Unya, kini, katapusan na lang ni, kay aron mahuman na ko niya. Kanina lang. Ang akong paghulagway, ang kinibang mga converts Katoliko bro John. Sa akong nahibawan mga convert nga Katoliko,
mga protante, mga ministro, mga pastor, Brad Jun. Nakahibalo sila sa ilang mga kasaway sa Katoliko. Oh, Nakasabot sila, na-convert sila. sa una may umito sa una man niya akong pagtuon sa kuan Oo. sayop ng sa Katoliko. Si Professor Scott Hano, former Presbyterian minister. Si Tim Staples, former Baptist minister. Katong si Calvinist, katong ganahan ako kayo, nga kalma kayo Si Marcos. Jeep, nalimot ko, basta napuit katong Church of Christ, nga si Jeep Childers, o pagkadaghan na nila. Makaingon ko nga, quality, Brad Jun. Kay kahibalo sila sa atake, God. Unsa kayo ilang i-atake sa Katoliko, kay former attacker ba sila, anti-Catholic. Di na-convert sila. Yes. Pero ang kasagarang ma-convert nga Katoliko nga, ngadto sa ubang religion, way hanaw, Brad Jun. Di ba? Ako rin sa una, nga hapit ko mubalhin, ang hinungdan, wa man ko kahibalo sa dipinsa nga Katoliko. Di ba? Hapit ko ma-Iglesia ni Cristo Manalo. Hapit ko katunggang Herbert Armstrong nga Church of God. Nga Sabado, dili pa kaon baboy, isdang ulihimbis, then sa pa kanang napagalitoy pista. Mas biblical to kay anang kang Illinois. Kay kang Illinois, kuha naman ang Sabado ra may gipabilin din. Dayon hinuon dili pa kaon baboy, pero wala na pista. Kay ilang gidawat ng argument nato sa Kolosas. Di ba? Pero ang sipyat lang nila kay ang weekly Sabbath, wa nila gi-appeal. Nga kanang Saturday Sabbath, appeal na sa gisgutan ni San Pablo. Kaya ang ila ko yearly ra kuno na nga sa early fathers weekly man gyud na Brad Jun. Kaya nga landong man to, shadow man tong Sabbath sa mga Hudiyo mo nang ginanglan nay bag-o. Mo nang adlaw sa pagkabanhaw. Dira ko tamang daghang salamat. Okay, daghang salamat Brad Silbert sa imong Balik pa tanya gamay, Brad Jun, ha? pato rin pa kuan na po atag na to ni Brad Silbert Dundoyano alang sa yang kuan po yang final nga kuan. Okay, Mensahe. salamat. Skriba Pariseo, gisgutan ni Brad Douglas kaganina no nga nakadawat kay apostles mensahe. Si Kristo nag-ingon manggod sa Matthew 5:17, wala mo anhi si Kristo aron sa pagguba sa balaod ni Moises. Miyani siya aron sa pagtuman niini. Unsa man tong balaod ni Moises sa ilang panahon mo ti gitawag og Judaism. Wala na gitapos ni Kristo sa krus kay iyang pamilya gali Hudiyo. Nailalom sa relihiyong Hudiyo. Muna sa dihang wala pa hingpit matukod ni Kristo ang iyang New Covenant Kingdom nga doon na pangusbon. New Covenant. Kinahanglan kadtong mga tao sa una mupalo gyud sa Judaism. Si Kristo gani ni palo. Yes. Okay, magtambungan og pista. Sa Badista si Kristo ako di ko masupak nga before na hingpit niya masugdi ang New Covenant Kingdom sa Badista gyud Kristo. Maabot pa sabot nga kay naa may authority ang mga Pariseo sa ilang panahon, sa ilang term sa Judaism. Muna ang mga tao kinahanglan maminaw gyud nila kinahanglan sila authority. Yes. Muna nga sa Judaism tahuron ang mga Pariseo, mga magtutulo sa balaod, kinahanglan sila authority. Di ba? Pero naa naman kuta sa panahon ni Kristo. Yes. Nga dili na punta mo to. Okay, nasa Hebrehanon City 12. Kung ilisan o pagkapari, ilisan o sabang balaod, sa tupadunay mausob kani mga ceremonial essence of the law na, no? Ako nang gi-explain o gayo kung sa Badista mo kunin. So na nga, sa kang Kristo nga iglesia, dili na po ka maminaw siyang iglesia. Dayon, nagiskot si Brad Douglas ganina, og sama niya ako manggikuan ko akong kuan. Anti-pope. Wala siya magamit og pulong anti-pope. Pero akong hisgutan ni kay naay dili gali ang magamit nimo bisag si Mitchell mo atake pog mga bad popes. No, wala na to ni gidinay kay sa history na gyud ni. Pero ang milagro tungod kay giubanan sa Espiritu Santo kay matuod nga iglesia, wa gyud ni katudlo og kanabang makaguba sa mga maayong pagtulunan, mga maayong pagtulunan sa simbahan. Personally, sipyat sila, pero kung maingon ta nga nabugto ang kanang pagpandong sa kamot o kanang paghatag og authority. Ako pod kung maingon si Brad Douglas nga sayop na nga padayon ko no. Di sama ra nga gihimo niyang bakakon si Kristo sa iyang saad. Yes, correct. Kay iya man gipasabot nga magpadayon ng gingharian.
Oo, way pagkatapos. Si Kristo yung may nagsulti. Ano, Lucas 1:33. Ang gingharian ni Kristo way pagkatapos. Kay ligon lagi. Di maguba. Sa to pa kay gingharian man. So, kung mayong gingharian ay hari mo na si Jesus Christ. Then napoy prime minister kanang holder of the keys mo na mga pope na to. Wa ko'y panahon nga mo discuss og gayo ana. So, siyempre ang proseso ana dili maundang. Pero kung tungod lang kay naay na bad pope o naay mga ingon ana nga mga personalan mo ingon na kag naputol ang ordination, wala. May ang ordinahan ang pope lang. Itong mga pari day, mga sakop. Oh, itong mga obispo nagpandong mabod. Oh, siguro ang leader nga hulog, nga sipyat, nga kaksala, nana kay namang gibad pope sin history Bradyon. Gani sa Biblia inana man pud Bradyon kay katong sa karaang gingharian parang sa Old Testament kato si Shibna, holder of the keys. Prime Minister ni King Hezekiah, nga silbi siya mo'y murag pope ba o papa sa iyang panahon. Wicked, makasasala ba dyan? Munang giilisdan bitaw siya, gikuha tong authority, gikuha tong Yahweh din, gitugyan ni Eliakim kasi Eliakim na po'y silbing holder of the keys o pope o prime minister. So kay ang gingharian ni Kristo mao man ni ang kanang fulfillment sa gingharian sa daan nga Diyos birmi nangunay pagtukod. So kanang Yahweh nga simbolo sa authority nga naa sa Revelation 3:7 gihawilan ni Kristo gipahawid man yan ni Pedro mo nang si Pedro gyud ang iyang prime minister. Unya kay ang katungdanan kung mabakanti doon na may mupuli ana unsaon na maguba ng doktrina ni Bradyon ng kanang chain of authority nga kung mabakanti doon ay mupuli. O kung naputol Bradyon wa gyud ay nakapadayon kay naputol man. Oh. So, pero dili na. Kung tinood na putol, kinsa may puli. Mao lagi. Oh. So, baka kon si Kristo kay naputol man. Yes. Oh, kung moingon ta nga dili baka kon si Kristo sa to pa Katoliko may tuntuhan nga padayon jud. So kay nagpadayon mo nang dili maputol ng holy ordination. Pero kahibalo ko nga maningkamot gyud sila Bradyon. Dili lang kay silang Brad Douglas. Bisan ubang relihiyon mga Mormons tanan kung mopadayon gyud sila sa ilang gusto Bradyon, maningkamot gyud na sila manghimog ang mga argumento unsaon pagguba ning establishment sa Katoliko. Oh. Pero kita pod murag gituyo ra punos Ginoo Bradyon. Din na sa kasulatan. Akong reflection ana Bradyon murag gi-allow na si Ginoo para mabaid og maayo ang mga Catholic apologists. Kay nabitaw video nakita nako bag oranglon nga kadtong pagsaksi ni James White kanang debater sa mga Protestante. Daghang mga testimony ron nga gumika ni James White nga daghang nga converts Katoliko agis debate. Wa na tay time. Salamat Brad Silbert sa imong pahayag. Og dinhi natapos ang atong programa ang dialogo sa kamatuoran. Kini ang inyong angkor si Brad John Banal sa Catholic Faith Defenders. Moderator. Inyong nabati ang Dialogo sa kamaturan. Hangtod sa sunod Domingo sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.